The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, fellow believers, o moadto dayon kita sa gamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Kung ikaw sa kamagtotoo, mo ka na ang atong tulumanon sa di pa kita mutuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga limpyuhan ang atong kalag from any personal sins. Sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. Kini mahimong babag sa ato pagtuon sa pulong sa Dios kundi nato kini isugid tanan ng mga sala. And for you unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Busa, magampo ta karon sa hilom agi pangandam. Ama namong langit nun, una sa tanan nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat sa among kinabuhi, uban ning mayong panglawas, kini gumikan lang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma, bisan dili kami takos nga mabuhi pa ban ikaw. Nagapadayon pa sa paglihok ang imong plano sa tagsa-tagsa na mong kakalag o busa uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Gining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, kagahapon nagisgot kita bahin ining prinsipyo nga atong balik-balik aron di na gyud kini makalimtan sa atong galamhan ningon nga mga anak sa Dios. Ang prinsipyo mo kani, if you are born once in this world, you're going to die twice. But if you are born twice, you will only die once. We have to understand that. So hinaut kini di na gyud nimo malimtan, hinaut masilsil na kada diha sa imong galamhan. Okay? So physical birth, saan lang giingon, is the moment of attainment of spiritual death, while regeneration, being born again, is the moment of attainment of spiritual life. Kaya abi nimo, eternal life is an indication timailan nga you now have a spiritual life. Ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel, mao kanang gitawag sa English so good news, that tells man that the barrier between God and man has been removed. Ang paril, babag tali sa Dios o sa tao, nabungkag na. Ang sala dili na isyu sa kaluwasan. Why? Tungod kay gisulbad naman ning tanan sa Dios. Naghimo ng solusyon ang Dios ni ining tanan. Ang buhaton na lang sa tao, mao ang pagdawat nining maong solusyon sa Dios. Ang tao igora sa pagdawat. Timan ina. Igora sa tao ang pagdawat, pagtuos gibuhat nga solusyon sa Dios. Maura. O gumikan nining tanan, ato nang nakita nga ang maong lihok sa Dios pinasikan ka na sa iyang pagkabalaan, righteousness, justice, and love. Now, the justice of God the Father called for the imputation of all sins of the human race ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. In other words, tungod kay di man ta makabayad sa atong utang sa mga sala, for the wages of sin is death man. So, ang kinahanglang mo bayad sa suhol sa sala, mao ang dili patay. Usang katao nga buhi, dili patay.
Kaya ang suhol gud sa sala, mo man ang spiritual nga kamatayon. Now, kinsa may makabayad sa atong utang sa sala, nga ang tao patay namang daan spiritually sa iyang pagkatao din sa kalibutan. Unsaon mas pagbayad sa tao, nga patay naman lagi siyang daan sa pagkatao pa lang. Unsaon maniya sa pagbayad? Di na makabayad ang tao kay patay naman lagi siyang daan. Di ba? Busa, tungod kay di man ta makabayad, kita mga katawan, gikinahanglan ang usa ka tawo nga buhi spiritually. Aron sa iyang pagbuhat niya na ang espiritual nga kamatayon sa matag usa ka tawo iyang mabayran. Kaya ang espiritual nga kamatayon mao may suhol sa sala. Roma 6:23. So ang resulta karon mao nga ang matag usa ka tawo do na nay kay gayunan. He now has a chance sa pag-angkon sa espiritual nga kinabuhi tungod kay gibayra naman ni Ginoong Jesucristo ang sohol sa sala. Nakasabot ka ba? Mo hinungdan nga paminaw ini. Wa na'y hinungdan ang imong pagpinitensya. Nakadungog ka? Nganong apinitensyahan pa man nimo kanang sala nga nahuman naman kadto dito sa cross. Tanawa ra gud na. Kung maghimo og kaana, ang imo bang paghimo penitensya, mura man gud kaana og nagtumag imong kalihukan, nagtuman og mga kalihukan nga wa nay pos, wa nay bili. Wa gyud pagkasibo ana sa kamatuoran sa pulong sa Dios, wala. Okay? Way pagkasibo kana sa grasya sa Dios. So therefore, ayaw na himo ang isyo ang sala. Okay? Ayaw na gyud himo ang isyo ang sala kay ngano man tungod kay ang suhol sa sala na bayra na dito sa cross. Hustisya sa Diyos mismo mao ang misilot ni Ginoong Jesucristo gumikan niadto. At ato unta tong silot, kita unta ang silutan apan wa man tayo mahimo kay patay naman tangdaan. So dito ang silot mudong ni Ginoong Jesucristo. Nakaroon kay gibayra naman ni Ginoong Jesucristo ang suhol sa maong silot, kitang tanan gawas no na. We are now free. Kung kini atong pagadawaton o atong tuuhan. Apan kung atong isalikway, man lagi ni bugsanay, kung atong isalikway ang mong gibuhat ni Kristo dito sa cross, na ibaw ka na sa resulta niya na. Our Lord removed the barrier of sin by bearing the punishment for our sins, so that sin is not an issue any longer kung bahin as kaluwasan. Atong makita at the last judgment nga sin is not the issue in eternal judgment. Now in the study of the book of Revelation in chapter 20, we're going to learn there that ang tanang mga tao, mga dagko o gagmay, buhi o patay, didto sa tubangan sa hukmanan sa dakong puting trono, the great white throne judgment, ug ang mga libro giabrihan, dunay mga librong gipangabrihan. Now paminaw ini, nung danon pagayon ang nakagrabe gyud idi kay gisaysay sa maong kapitulo ang mga librong gipangabrihan. Dihay libros kinabuhi, the book of life, nga giabrihan. O dihay laing libro nga gitawag og libro sa mga buhat, the book of works. Gipangabrihan tong mga libro ha. Pero paminaw, wa may libros mga salag Wala. O malagi libro sa paglista sa tanang mga sala nato nga atong gipangbuhat. Wala. Book of sins? Wala. Na book of life. Ug naapoy book of works nga gihisgutan. Ug ang matag usa ka tawo gihukman pinagi nining maong duha ka mga libro. Ug ato nang nasayran dinhi
nga wa gyoy bahin og sala. Kay ngano? Di na lagi isyo ang sala. Sabot? Busa atong ipaklaro pag-usap. Atong ipatinaw dinhi sa makausapa nga ang makapabanlod sa tao dito sa impyerno dili ang sala. Nadungog nimo na? Mao bitaw na imo ingon og di na di ay makapaimpyerno ang atong sala. Dili lagi makapaimpyerno ang sala tungod kay naa naman lagi si Ginoong Hesukristo. Ugwa patingalis Ginoong Hesukristo, sigurado patay ta sa atong mga sala. Patay na ta. Mo na hinungdan nga ilabay ta. Apan di man isyo ang sala kay kanang tanan giunsa. Gibayra naman lagi ang tanan. So nganong maimpyerno pa man ta og di na isyo ang sala. Tungod kay wa man pud nimo dawata ag bayad. Wa man kabuangkon sa bayad. Imo man gisalikway ang bayad. Namaw na. Nakasabot ka ba? Nakasabot ka ba yung taon ini? I hope na tinawan kag maayo ani. Kaya mahinungdanon kini pagayo. Now, therefore, maunang maimpyerno ka higala kung tawag nimo kay di ka man igsuon ako. Kay di ka pa man magtotoo. Therefore, maunay atong ingon nga maimpyerno ka bisag di na isyo ang sala. Tungod kay wa man nimo dawata ang bayad sa sala nga mao ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. Mao nang nagatindog ka karon atubangan sa hukmanan sa dakong puting trono, Great White Throne Judgment, o ginahukman ka. Gumikan kay imo manggisalikway ang gihimo na unta nga bayad. Na moingon tingali ka o bitaw, sige naman ko kadungog adto sa gisangyaw sa mga pastor o mga evangelista sa nagkalaing ministry sama diya sa Balbido evangelistic ministry, pero wa gyud ko kahimong desisyon. Paminaw raman tong ako. Unya, unsaon naman ni nato ron? Ingon na ang mao nga kahimtang. Listen, this is sin at the last judgment, where sin is not the issue. The issue is not sin, but the righteousness of God versus the righteousness of man for salvation. Ngano mga righteousness of man? Ngano man? Tungod kay na book of works, ug na po'y book of life. Diha sa book of life, nakalista diha ang tanan nga mga ngan sa tanang mga tao nga gipagkatao din is kalibutan. Gikan ni Adan hangtod sa katapusang tao nga matao din is kalibutan. You can just imagine unsa ka bagaan ng libro nga no? Di aw mga ngan sa tanang minilyon, binilyon o trinilyon o kwadrilyong mga tao niya nang higayon na. Tanang mga ngan na nakasuwat. Nakalista diha sa naasoing libro sa kinabuhi. Book of Life. Well, mao ka na. Ug paminaw. Inig-abre sa maong libro kung kinsangan ang wa malista ug busa wa makit-i diha sa maong libro unsa may tabo. Unsa may tabo? Hoy, unsa may tabo niya ini? Naibaw kag unsay may tabo? Paminaw. Silang mga tao kansang mga ngan dili makitaan diha sa maong libro. Unsaon ni sila? Kini sila ipang tambog, ipang labay, ipang itsa dito sa kalayo. Pero baya, ang kalayo di ra ba unta para sa tao? Remember? Dili kini para sa tao ang kalayo. Kadtong kalayo giandam na to kay hukma na unta ang mga demonyo. Pero gi-intermission man tang mga tao karon kay kitang tao mao may magatapos o magasiras kaso nga ipasaka ni Lucifer
Yan tong sitwasyon na nga nahitabo nga siya paghahukman na unta. So therefore, dako gyud kaayong ingnon ta trahedya kadto. Now, kita ko mga tao, o malagi ta idisinyo sa Diyos nga ibanlo dito sa kalayo. Apan nga lumang mo ang tumangyod ang tao sa kalayo. Tubag? Tungod rapod sa tao. Yes. Because of man. Abe, nga naman tao nga mo ang tumangyod ka sa kalayo. Tubag? Ako manggong gisalikway ang mibayad sa akong sala dito sa cross, na mauna. Nagkasabot ka na. Na ato di ipadayon ugma. Okay? Atong ipadayon kining mahinungdanon pag-ayo nga impormasyon, kasayuran, bahin ni mo nga butanga nga nagatuon kita niining doktrina sa sala. Magampo ta. Amahan na mong langit nun. Salamat. Nining grasya nga mong ipahimuslan ning adlaw. Salamat sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo nining maong kamatuoran nga among kabarugan ug dili kami magpada sa nagkalaing mga mini nga mga pagtudlo nga ning kalat sa tibuok kalibutan nga gihimo ni Satanas sa tanan niyang gihimo aron mababagan ang mga katawhan sa pagpili sa pagtuo sa imong bugtong anak. Salamat. Yan ang among Bible study. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, king tanan, among gipasalamatan o giampo. Amen.